banhaw sa atong Ginoo. Uban ang anghel miingon ang mga babaye, ayaw kamo kahadlok, nasayod ako nga nangita kamo kang Jesus nga giransang sa krus. Wala siya dinhi, nabanhaw siya, sumada gayod sa iyang giingon. O Maria, inahan sa kalipay, itugod nga kami mamahimong mga saksi sa maayong balita ug malipayon kanunay sa paglaom nga makaambit sa bangkete sa kinabuhi. Amahan namo nga anaan sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Amahan namo sa mga adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga pasaylo kami sa mga nasala kanamo. Ug dili mo kami idala sa kasulay. Hinunuan mo sa kami sa dautan.